Boss. Kape boss eh. Oh, boss. Nice. So, mga pera tayo rin yan. Dire ako mga kay na may kape. Buligya. Ngayon sa ito. Para dito nga. Yay! Nag-uwan! So guys, kung makakuan mo sa panahon karon grabe good kainit no. So mag-ampod ta nga mag-uwan permi. So kani mo na king unay. Mood gyapon sa mot. Guys, niwan og kusog. Pasalamat sa uwan guys no kay nakuha na tong kainit sa panahon. Yeah. May lang ni. Di na magbugag kayo itong electric fan. Di ka nag-uwan guys, pero kinahanglan ta mo kaon so labang ta dere. So dere ko magkananan. Alright. Dari ko mukhaon kay dili man ko mag luto. May 16 niya under enhanced community quarantine kapunta kay daghan og cases ang Cebu. So until May 31 ang ato ang lockdown. Homes. May mga vlog na ka? Oo. Oo, pero ka. Taon mo ba tayo eh? Gang, nakoy pangutanan nimo. Moto ka nga sikat ko sa YouTube. Mutuo eh. Kanang imo pagagwapo. Di ba sikat? Sus, arang-arang yun. Gwapo kayo. Ikaw, moto ka nga sikat ko sa YouTube. Ikaw sure kung kita sa YouTube. Di bastos ka yan. Imong t-shirt ba? Kuha na ha? Video ka, nag-video. What's up guys? So, first time yun ako mabuhato no? And hope nga ilan nang kalimtan ako ang old number. So, ato silang i-prank call guys. So, ako ni mga friends no? Prank call ko niya. Ambot lang ko mga dungog niyo kayo ha kay saba kay sa gawas. So, atong nahungon kay si Wendell. May lang unta nga iyan ang gikalimtan ako ang kalimtan niya ako ang old number. Sayop guys, di ko pwede katawag kay mga globe man din ni sila oy. Paload sa tag na globe eh. Paload sa tag. Alpaka niya eh. So nagpa-load pa ko kay di ko katawag o other network. So ako tong i-try kung makatawag na bata. So unahon na to si Jesus, si Jesus. 776 016. Naring na. Man to baga? Natog siguro ni. Or di siya motubag kayo niya ma-register ang kaniya number. Unattended na. So ang itataglain. So balik ta ni Wendell. Balik ta Wendell di kung motubag na ni. 7 di akong tubag ka. Ay, palpak mo ka ni ron. So try na to line ni. So ikatulo na ni. Nga awagapon way ni tubag. So wala sa taron. Palpak lang sa taron, palpak. So may lag mo tubag ni si Junji, may lang natay usa.
Hello, kuya. Kuya. Hello. Kuya. Kuya, paadtoon ko no kani lula sa barangay kay tigkuan na og kuan kanang senior citizen. Kani. Paadtoon ko no kani si kinsa din ni? Si Kuya kinsa ni? Si Kuya Junji ni? Oo. Kana paadtoon ko no pa sa barangay ni Lula kay tigkuan na og senior citizen. Ako'y pato. Oh, paadtoon ka no ka karon dayon. Kita man eh. Kuya. Kuya. Kita ni. Ay, sige, pamubalak yun sa ko, kuya. Patuan ko na Lula, pagdali. Pato sa. Patuan ka sa barangay. Ano sa ako barangay? Magkuha, paubanan si Lula. Lola. Basta, uy. Ato na. Yung sa mas Lola. Kaya sa di mo ko kapugong ba yun? Iyan yun, iyan. Buwang kaya na kay. Ay, sama sa uban na. Ay, sama sa uban kay manawag pa ko. Buwang. Hi sa vlog, hi sa vlog. Yahoo! Bye. Mo kapugong eh. Tawa. So, si Kinsa pa man. Si Dams. Kaya na to si Dams. So, tawagan si Damulag, si Steve. Tawagan na to si Steve. May lago tubag. Huy, Steven! Pakuanon ko ka, Pauli. O, nasan ka naglagaan? Di pa kita na ka ni Papa. Isa ni. Si Steven eh. Hello? Hello, si Steven eh. Ah. Pauli, o nakuno ka ni Papa. Kaya, nga naglaglaag ka. Ay sa nga ni mo sir. Pauli, o ka ni Papa. Kinsa gipangita din ni mo sir. Si Steven! Kinsa nga? Si Steven! Steven. Steven Nikon eh. Ah. Pauli, o ko na ka ni Papa. Kay quarantine pa. Di pa kapalagon. Wala mo. Wala ka na rong number sir kay. Kita din ni palihog. Si Steven Nico mo gani. Ah. Pauli, o na ka ni Papa. Pagdali. Kinsa din ni. Pauli, on ka ni Papa. Nga naglaglag ko no kaya. Kinsa din ni palihog. Uy, ay sige pa ayaw pabalik ka soy kay nakaduli sa kuwan. Ma-demonetize na, right? Atoy gaunsa day ka. Uy ligaw ning buwang eh. Ginawi, bye. Hi sa vlog ko. Buwang. Hi sa ba? Ay. Gaunsa day ka galag ka. Kaya sa ni mo, Damsay. Damsay, isa ba sa uban, Damsa? Nawag ko sa lain. Ingawan niyo eh. So, ikaduhan na to guys. May lag dito sila manulti sa uban kaya naraman may group chat niya basin sulti sila ba. So si Gladys ano si Gladys ay daron ba. So try kong matawa. Yay, naka-register mo number na nakalimutan niya da. Naman eh, kay number na ako sa una nung ano ni mo delete. Sus palpakan mo eh. Wala na, bye. Ayo. Ay, sama sa group chat ay isa. Kaya tawagan para ako sila uban. Sige, bye. Sige, bye. Ano yung delete ko number eh? Kung nakita mo sa prank call ni Enchong D, dato kay sila, no? Dato kay lang mga friends. Yano rin lang 3 million huamon. Na all!
Na all. Atog siguro musihay. Wala nang tubag. Hindi ko nagtawag si Jesus. Wala mong tubag si Taylor Swift eh. Makayo sa ka prank call, wala ako gi-edit kay daghan naman og kuan, daghan na yung ato. Kana lang yung magtapol-tapol tag edit nun ya. Kuan. Napsan lang ta sa uban. So okay punta ka upload sa to ah. May lag di ni fail ni ako mga recording the record na nadungog ba ninyo. Ring na si sus. Hello? Hello? Nadi akong ate? Hello? Si Jesus ni? Nadi akong ate? Di ba uyab mo sa akong ate? Di ba uyab mo sa akong ate? Nadi akong ate wala. Tingnan siya nga papauliw ng mama. Ha? Na akong ate diha? Wala. Ingon na siya diha, ingon to siya ganiya, ina nga papaulion. Hello? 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 Uy, Jesus. Pwede signal bay? Kaya sa di man madungog bay. Sige bye. Itong tawagan sa Panindo be. Na may number ang sa Panindo. Hello? Hello? Na akong ate diha? Inga nga, papauliw na ni mama. Wrong number siguro ko, ma'am. Kanang Kuya Sir Mando. Oh. Na akong ate diha, napauliw ni mama. Si ate. Ate, mauyab man ate nako. Ate. Naban akong ating na, pauliw na ni mama. Kasi nga ate. Kaya sa di mo kapugong katawa eh. Uy, kulot. Sa anak mo, agad. Oh. Ay, saba nila ba? Kaya manawag pa ko nila. Pablo tawagin. Si Pablo, saan mo na ako si Pablo? Ina baka man baka submit ng report. Ah, sige. So, mo to guys, ato ang prank call karon. Napatay last nga tawagan si Paul kay ni-request si Kulot. So, Pabs, wadyo ko ilabot tag ni Pabs. Sugo rin yung Kulot, Pabs ha. Musta na ka diya, Pabs? Wala naman kay chat-chat sa group chat, Pabs. How are you? You doing good, Pabs? May lagbag ng karaho. Ring na. Diyan mo tubag, Pabs. Tumutog si Pablo. Ito ang Gabuna. Hello, Sir Arnold. Oh. Napasa ba kuno nimong report, sir? Ha? Napasa ba kuno nimong report? Report sa unsa? Sa FS, napasa nimo? Sa FS? Oo. Kinsa ni? Napasa ba nimo? Kinsa ni paniho? Ano mo tana ka sa pang, tana pa mo ko nimo. Ah, wait ka. Gipaus buang. Sir Arnold, napasa mo ko na nimo report. Kita. Wala pa. Nganong wala pa man? Ha?
Kano sa mga nagsugod ato di ay? Unsa nga reporter? Sa FS ba? Kato yung mong gibuhat pagka Friday. Buhat pagka Friday? Oo, Sir Arnold. Sir, wala pa. Wala pa. Nadaot mo ko kasi Kuya Buyab, sir. Kinsa din ni palingo? Uy, gabo na. Kinsa ni? Amawas bata abay. Uy, nagunsa ka niya, uy. Ay, pamalik kasi kaya naka sa vlog. Kasi ay nagduwa ko tuta, sulat ko ay tuta naman email. Sir. Kaya lingawan niya, lingawan din no. So, mo na pagkakaroon and yeah. ECQ po ng Cebu City and Mandaue City. So mga guys, so it's your homie again. Ato nang iputlo na to ang vlog Darata Kutob. Kung wala pa ka-subscribe, please click that subscribe button. Click that button. And like this video. And so mo to guys. So see you on the next video. Thank you sa pag-click and stay safe.